Tsada nga building no. Ang yan tubangan na is kani. Our Story Boutique Hotel. What's up guys? Balik na sad ko and mag road trip na sad ko direta sa Barangay Makasandig, Cagayan de Oro City. So magtuyok-tuyok lang ta dire. Ako ipakita sa inyo ang Barangay Makasandig, ang upper ug ang lower nga part sa Makasandig. Salamat sa mga bag-o nga nag-subscribe sa akong YouTube channel. Salamat sa inyong suporta. O maninsag ko ninyo sa akong road trip karon. Tara, let's go. Turn ta guys, left turn. Atong unahon dire sa lower. Istingan na to gapit dito sa bridge. Time check, it's 3:20 sa kahapon noon. Kasandig National High School. Wow. Saan ni? Atras man. Guys, mo din ang Makasandig to Balola nga bridge. Taas kaya na to. Ang mga shortcut na ba? Taga na. So kaning straight mo ning Rio Boulevard. Napo yung mga kuan diya, mga food park man na maligya. Every hapon man siguro na. Hindi ko sure out aro na yung mga namaligya no. Padarita right turn ta. Atong listingan unya manha diya kung makapark ta ani. Right direta, right turn ta. Direta, right turn.
ni nga dalan padulong upper Makasandig. Dire oh. Careful ta dire kay intersection na mga sakyanan nga gikan pataas, paubos sila. Then be careful ba ni dire. Alright, let's go. Dire ta tuyok ta. May Makasandig Elementary School. Straight. Left turn. Left turn ta Tumasako Street. Tumasako Street na diyan. Right. Balik ta dito kaganiya kay pasaka na ta. Adto tag upper Makasandig. Siguro ko ni Toyok guys kay one way maguni rin na area. Nay corpus ni dire. Dagan lagi banderitas dire. Pista mo siguro. Not sure.
bida sa ta. Slow down ta dire kay laom na kay ni dire. Guba ang kay ni dire.